Subay sa advokasya alang sa luwas nga pagmaneho diha sa kadalanan sa mga motorcycle riders, subling muhimo og Motorcycle Skills Challenge ang kapulisan sa Mandaue. Ani ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa race course nga gimuntar sa bakanting lote sa Mantawi Drive, nagbansay-bansay kaganiha kini mga riders sa big bike. Ilang gisubay ang tibok track nga gibutangan og cones ug ubang barriers. Iyahay sila og diskarte sa ilang pagmaniobra aron makakumpleto sa course. Parte kining tanan sa preparasyon alang sa Motorcycle Skills Challenge nga ilusad sa Mandaue Police ugma. Ikatulong tuig kini nila nga pagpahigayon sa maong aktibidad sa tinguha nga ma-promote ang luwas nga pagmaneho sa mga motorcycle riders. Moabot sa 80 ngadto sa 100 ka mga riders ang moapil sa lain-laing kategorya depende sa ilang motorsiklo. Help, especially those who are really interested to buy and learn more how to ride properly motorcycles. So, kini siyang skills training can really enhance them. Sa datos sa Mandaue City Traffic Unit, karong tuiga lang, moabot na sa 800 ang natala nga mga disgrasya sa kadalanan, kapin katunga niini naglambigit sa mga motorsiklo. Kapin 500 ang mitala og damage to property, kapin 200 ang mga nangaangol ug 12 ang namatay. Matud sa MCPO, gikinahanglan nga mas mainampingon sa dan ug magkat-on sa angayang buhaton. Hoping na mapababa na to, no, ang atong gi-promote niini ang kanang safety riding, ang kanang awareness sa safety, kagalingon, safety sa ngadto sa uban ng mga riders o kaning pagkwanpod kanang disiplina. Si Nino Tobiano usa ka speed riding coach miasoy sa gikinahanglan nga batunan sa mga riders sa ilang pagmaneho aron makalikay sa disgrasya. Dapat doon nag-observe tayo what might happen and always look far ahead and wide. Yun ang kailangan natin. So how will we teach the student? First, meron tayong basic, then advanced. Tapos bakit marami na accident sa mga twist and turns. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.